Hello guys, good morning guys. Welcome to my vlog. Ako ang vlog karon kay magkuan ko ako atong ipakita sa akong napalit na multicab Suzuki F6A Scram. Kuan ni siya, cat eye. Cat eye siya kay ang suga square man nga nana ug katong lingin mato siya gitawag og ground eye. Kani akong vlog guys. Mo ni akong unang vlog sa akong multicab. Hinatunta na sundan pa ko ninyo sa sunod na ako na vlog kay mag DIY ta unsaon pagtaod sa mga brake pad kana mga simple lang mag ilis og filter sa air cleaner unsaon pag ilis unya kana mga simple ra na mag change oil unsaon pag change oil na kanang kita ray maghimo na dili na ta kinahanglan pa magbayad sa mekaniko, right? So mausa ni ako ang vlog ron, i-tour ta mo sa ako ang multicab na napalit second hand. Guys, mao ni siya akong multicab na napalit second hand. Kani siya. Manual ni siya, 5 speed. Naka-mags na. Ano siya, manual. Ano siya, stereo. Gwapo niya yung upholstery. Alright guys, gikuhaan lang nako sa siya og mating kaya ako apang gilabhan ang mating. Ano siya ito nga guys. Kana. Ano siya likod. Ni, nasa reserva, naligid. Alright, nasa car cover. Kani siya guys, toolbox sa likod. Ako rin siyang ipahimo. 3/4 na marine. Marine lang ni siya guys. Buhat na ako mga tools. Yung mga jack na diri. Ano yung sulod guys. Rear engine ni siya guys. Na ang makina. Guys, ang tip din ako guys na kung mupalit mo og second hand na mga inani surplus multicab, lantaw mo sa YouTube kung sa mga technique para dili na ta masing sigig sa lig mekaniko. Ang pinakauna sa ako ang na studyhan, ako mahilig man pug ko mag-ayo-ayo kay hibalon pug ko mag-ayo-ayo daan sa ako'y multicab, hibalon ko maayo-ayo og motor. So kay balon ako daan mo limpyo og karburador. Maura pud sa multicab guys. Okay, ang pinakauna jud guys o mopalit mo og second hand na adre iyang radiator. Ukbo na nimo na Suzuki. Sa sunod vlog guys ako ray pakita tanan saon. Abrihan ninyo ang radiator paandaron na makina. Kay unya ini paandar sa makina yung pa revolusyon o dili gi mo puswak ang tubig, naka-open ang taklob sa radiator. Kana siya kondisyon na iyang cooling system ko. Kondisyon ang makina. Dayon guys, inyuhang i-check tanan ang lights. Pinaka-importante, lights. Bahalag dili kaayo gwapo iyang kanang overall niya dili kay siya nindot, basta importante niya i-check nimo ang radiator, brakes, tanan niyang brakes o iyang oil. Ug makapalit mo second hand automatic na lang diretso na lang mo sa kuan. Diretso na lang mo sa mga tindahan og mga pisya. Diretso na lang mo palit og brake. Bahalag kusog pa siyang brake, baguhan jud ninyo og brake. Baguhan ninyo og asiti, bahalag mo ingon ang inyong gipalitan na bag-og asiti, inyo hadjong baguhan og asiti. Oil para siguro mga spark plug ana inyo jung baguhan, budgetan jud ninyo. Okay guys, sunod na ako ng vlog guys, hinatunta na inyo ako ang mag DIY ta. Sunod
magtaod sa brake pad, maglimpyo karburador, o mag-drain sa on pag kuan sa mga puro first time na nakubuhaton subay sundi ko ninyo kay para kamupod na nay mga sakyanan napod may makatunan gamay og dili na ta magsigig sa ligog mekaniko. Right, okay, overall guys mao ni ang multicab. Ang presyo ani guys kay ang baligya sa tag-iya kay 135,000 pero akong nahangyo og 132,000. Maayo na kaayo guys. I-check lang jud ang makina guys ug nabay mga leaking sa oil mo jud akong gihimo, radiator, abrihon, revolution, i-check ang makina, hapa kasi lalom ug nabay mga leak ug tanan suga, mga brakes. Mao importante basta sikanhan. Okay guys, sunod hinaut-unta na inyong sundo ng akong vlog kay mag DIY ta sa ato ang testingan guys, ang ato ang unit, itong testingan og paandar. Okay, itong testingan haron makadungog mo, make sure na naka-neutral ang kambyada, manual din ni 5 speed. Dali kay siya bandar guys. One click ra, start na. Siya guys. I-check ninyo makina guys. Ganun na yun ninyo pag-check guys. Inyuhang abrihan ang makina sa likod. Unya, inyong paminahon og naabay ga lagutok. So far wala. Kondisyon kayo ni makina ha. Inyuhang i-revolusyon. Kung naabay mo tingog, makadungog pa mo nabog mo madungan, ma-feel rin ninyo, naabay itingog ang iyahang connecting rod, iyahang crankshaft, yung ipol. Kondisyon kay siya guys, pero buyag. Nala siya magtingog diri gamay kaning cover sa iyahang belt. Kana. Yan. Siguro butangan na nako kuan washers o bruska, okay na mawala na ng tingog ana. Alright, ana na siya. Wala yung tingog, ya. Sangit na siya gamay pero wala ra na problema. Overall ang makina na to hilom kayo. Guys. Ini yung patistingan guys, testingan po yung drive. So, guys. Walay leak. Ailhan naman ninyo na guys na ang makina mura bunog na kayo o daghan na kay siyang asiti. Pero mga inani guys, inagukap nyo sa makina guys sa murag mala kay siya, wala kay siya mga duga-duga ng asiti. Kana siya, kondisyon na siya. Unya, lantaw nyo yung tambot sa unya aso ba? I-revolusyon na ito umaso ba? Ha? Inyo ang bantayan. Guys, oh. Wapo kay sa gindol. Wala jud siya aso guys, bisa gamay guys. Okay kayo so far. Guys, naaday ko nalimtan na kuan gamay na tips. Usa day mo palit o usa day ninyo kuhaon o paliton na uyon na ninyo pagpili ang multicab. Ayaw ninyo kalimti og check ang papers, ang OR o CR mo di inyohang i-check di jud niya malimtan. Pareha ni ako kompleto ni siya na OR, CR, updated ang rehistro. O wala naka-update ang rehistro. I-check lang nyo og sakto ba ang engine number o ang chassis number. Pwede mo makahangyo ana sa inyong palitan og multicab kay kamo ray parehistro, mahangyo pa ninyo ang presyo. I-check lang sa sakto ang number sa engine o ang sa chassis number. Alright guys, maura to guys, sundi ko sa sunod na ko mga vlog guys. Mag DIY ta,
Balikon ako mag-DIY ta unsa pagtaon sa mga brake pad, limpios carburetor, change oil, magkuan ta palimpyo ta og radiator, mga inana limpyo sa sulod. Sa multicab haron dili ta magsigsalig og mekaniko. Sundi ko ni guys, puro first time ni guys, puro first time pero atong paningkamutan. Alright guys. Salamat. See you sa next vlog nako.